and Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kanay ko sa kababay nga taga Turil, Davao del Sur. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Inday. Eskwela na ko. Sige, imong baon nga kwarta na islamisa, kuhaa lang. Oo, ma. Ayaw paglangay-langay o pauli, Inday, ha? Oo, pa. Iniguli ni mo, panglugag na lang dayon para sa tong panihapon. Kay gabi na gud mi mauli is papa ni mo. Kaya amo pa tong atimanon ang gitanong nga pitsay. Oo, ma. Sige na, lakaw na, kay basig malate kas imong klase. Ada lang ko sa gawas mo palit og snacks, uy. Nindot dito kay daghang kapilian. Kini niya ako, te, oh. Pila ka buok, Inday? Doha lang, te. Papalit ako, te. Oh, hala. Ka-cute sa batang lalaki nga ni palit. Ganyan. Unya, gwapo bagit siya. Unsa kay pangalan atong bata nga ako nakitaan sa? Kagwapo gid niya, uy. Ganahan gid kay ko niya. Naon sa dito, ti? Ngayon imo nang gigako sa mayong unlan. Kuan man god, Dailin. Na ako nakita ang bata dito sa eskwelahan ba? Gwapo kaayo siya. Unya, cute. Unya, na-crush ka niya. Unya, nag-imagine ka nga siyang imong gigakos. O, Day. Hala, isumbong ti ka ni mama magpapa, ha? Ni-crush-crush na ka? Uy, crush naman na good. Dili man na uyab. Ug dili sad pwede nga mag-uyab-uyab ko kay bata pamangko. Oh, lagi. Ayaw na kog sa muka kay matuog na ko. Dailin, humana kagluto og sudan? Humanati, nagkisara ko pichay. Okay ra na, uy. Ang importante nga natay sudan. Oh. Hala, Inoon sa kati. kana pang batang lalaki nga nagpaingon din ba? Mao man ang bataan nga akong giingon nimo. Aw, kana di ay. Pag umangkon man na sa bana ni Auntie Flora. Unsa may pangalan na niya? Joven. Maldito makay ng bata, ate. Mao ba? Mayo! Mayo! Sa kay tuyo anak niya. Ay, dali kay atong atuon. Unsa day imong tuyo, migo? Pwede mga yung mangga. Ha? Dili ra ba napakuhaan ng mangga? Ingon si Papa. Lumoy, runggod. Tulog na ka buok. Sige, migo, pagkuha lang. Ay, patay ka nilang mga magpapa, tito. Ngayon mo siyang pakuhaon. Sige lang, good. Tulo ra bitaw ka buok. Kuha na ko, ha? Yan na. Nakakuha na ko. Pagpasalamat sad migo, oy. Be! Hindi ko magpasalamat ni mo, eh. Be! Dakog bata! Itong batig naong! Oh.
Ayaw na paghilak, ti, uy. Ang hilas man kayo tong bata agod. Gihatagan pagmangga niya nanaway pa nako. Nya, kanaan ka ato niya. Ayaw na pag-crush-crush ato niya, ti, uy. Kalimtito sa Japan kay Maltito kay to. Ma, pa. Huma naman gyud ko eskwela. Mananghidon ta ko ninyo nga manarbaho ko. Hasta magkamanarbaho, Lin. Sa Davao City, ma. Ay, o sa mando nga. Ato ni patrabahoon si Inday. Na, sige, patrabahuan na. Total, dako naman na. Salamat ninyo, ma, pa. Salamat in taon kay nakasudan kog trabaho din sa Davao City. Magbinutan lang gyud ko dinhi aron magdugay ko. Dali aras panahon, uy. Duha naman di ko katuig din sa kong gitrabahuan. Manangit ko sa kong boss nga, mupauli ko sa amo. Kay gibingaw na ko nilang mamagpapa. Ay, salamat in taon nga nakahuna-huna kag pauli, Inday. Lipay kayo, mi, nga nakauli na kahinday. Gimingaw na kayo ko ninyo, ma, pa. Nako, Dayti. Wa kami ngawa. Gimingaw, uy. Tuday na di ko'y nga pasalubong ninyo. Kini, may nindot na ipasalubong. Dali na di ka mabalik sa mong trabaho, ti? Unya na ko mabalik dahi, uy. Mupahuway sa akong mga pilakabuhan. Ay, ti. Labi ng regards ni mo. Kinsa man? Si Joven. Kinsa man na? Hello, si Oti. Nakalimot ng Joven. Katubang imong crush. Nga, bata sa una. Katong bata nga maldito? Oh, God. Iya makang nakitaan nga naabot ka. Mong ng regards sa nimo. Ay da, pasag dito, uy. Dili ko ganahan na to niya. Hinawayon. Ay, salamat. Nakapangumpra na kit ko. Maglakaw na lang ko, aron. Makatipid ko. Kay lisura na ba kayong pangitaon sa kwarta ron, Ako nga katapangan sa dani mong kinumpra, day. Kinsa man ka? Ako bitaw ni si Joven. Katong bata nga maldito o ginawayon? Sa una ra to, uy. Pero di na karon. Ambi na kinumpra ni mo, be. Ako'y dana. Salamat sa imong pagtabang nako, ha, Joven? Salamat pag na siya. Nga, gamay ra kinang butanga. Mubalik ko niya ko din sa inyo, ha? Nga naman? Mamisita ko ni mo. Ha? Ti, nanay mong bisita. Kinsang bisita, ha? Sus, ati baya. Pawawa pa mahibaw. Bisag nagpaabot gina siya. Kinsa lagi? Si Joven.
Salamat ay nga nagikatubang ka na ko. Unsa day mo tuyo na ko, Joven? Di na lang ko magpaligoy-ligoy pa day. I love you. Oh. Joven, Muna tinawad. Nakagusto ko nimo. nakagusto ka ini dakog mata? Itom? Yabati pagyugnaw? Ha? Imo ka dahil gidibdib ang akong giingon nimo sa una? Dili ko mahimong malimot sa imong pagpanaway nako, Joven. Ayun na to gisgot TV. Kaya mga bata pa mo to. Pag-usap pa, dako na kayo ang imong kausaban nun. Guwapa ka na kayo. Joven, May chance ka ko mo, dahi. bitaw, uy. Mutugan na lang ko ni Mus tinuod, ha? Crush man kayo ti ka sa una. Tinood? Lagi. Pero, maldito man ka. Maunang, ako na lang kang gikalimtan. O niya karon nga nakita tagbalik. Niya mga dagko na ta. Masa may mga feelings. Bisag uwaw kay babae, pero... Ako ang kunon nga naapaghihapon ang akong feelings para nimo. Ako mauna nga. Nga nang paantuson pa man na to ang atong kaugalingon. Saktan ako. O niya akong sugton ti ka. Dili na ko nimo binuangan. Dili day. Kay love ta kay ka. O niya ansa man. Kita na. Sige na lang, uy. O, Joven, uyab na ta. Salamat, Inday. I love you, Inday. I love you too, Joven. It's hard for me to say the things I want to say sometimes. There's no one here but you and me in that broken old street light, like the doors leave the world. Wa ko magtuo nga ang batang lalaki nga ako nagustuhan sa gamay pa ko. Manguyab di ay nako. Sa pagkakaroon, nag-ipon mi ni Joven. Og may duha na may kaanak. Wa ko magmahay kay pinangga man kaayo ko niya. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.